Uy ka, ginagawa ka. Kinakabok lang. Iyan na. Bino ang manok yung kontra yan natutukan. Oh. Martin. Siya ang manok dito. Siguro ni tagyan yung manok ka, bro. Oy, boss. Oh, Siya ang manok, di ba? ne? Oh. Ano naman? Ay, ano ba? Tare. Ano kita pagtari? Oh. Ano ba kita pagtari? Kasi kung ano mong pagtari, lahat ito. Kahit yan. Oh, Sige, abi kita na ilo. uy ka, ginagawa ka. Na. Irmi pildi ko manok, boss. Ha? Irmi ka pildi. Hindi may kapilay mong manok. Tagatari, wa kita, oh. Pangaan po mo mga manok. Oh, lagi. Mari oh, nidaghan na rin. Sure ka, imo nga ginigre. Ako yun. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Siya. Puro mo kang dito. Hindi ko piyansahan ka na ako. Lado, bita. Na? Amigo, binit tayo. Kaning manok ka, kabuno na. Kain pa na kabuno. Ay, grabe, God. Na. Kaya kung napalit ko na ron, mga 31 nagibabulo na. Na. Siyempre. Uy, gahe ko dahi. Ito. Mas gahe na mo nang mag-comment mo. Kani, pagkukuha. Siya. Kumpara aning usa. Awa, igas kayo. Balok sa kagahe eh. Kinakabok lang. Biyan na. Bintang ka. What? Bino ang manok yung kontra yan natutukan. Oh. Na. Kuya Panoy. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Nya. Teka ni, karang gini, gulguang ni siya kay kumpara ng usa. Ako ni kuha ni mo. Nya, ganahan ka Kaya ni. may, kuha ni mo ni, kay, malito na to. Ay, ito naman eh. Oh. Ano yung problema ano ni? Awan na nang sumigo-migo na ito rin eh. Wala ni yung sudero. Ano usong migo-migo? Kung palit mo, palitan na yung migo ay sa. Yan na lang ang migo ni mo, pagkadao ka. Yan, dayon ni mo. Pila gani mo, patag na kay, Askuta na nga ito. Basta, kahit yung gini. basta sure kay imo ha gina. Oh, kuhan, gini. Oh, Patay sukat-sukat sa una, upo kita. ano, dito na di, oh. No. Ako ning iyatag din mo sa kuha. Oh, gini. Adi na ko ni. Dili, babayaran ko na ni mo, pero tawagan o tika ron. Oh, sige ah. Okay. Lamat gino ka. Bate nga tariyon ta ka ha. Hey. Palit. Oh, ako lagi ka kumanok lagi. Pareha mo na skuha, no? Sure di ay. Oh, pareha skuha. Hindot ka ba, no? To bitawin mo gini. Pareha si mong kulo. Pareha na skuha. Mau di ang gidang-gid tsura. Oh. Ano na magikan? Di nakakita mo migo. Nya palit ko. Ay! Ako man ng manok. Ha? Ako man ng manok? Ano ba ito na? Labot ko na. Ayaw, di ma.